Nag-viral sa social media ang libreng tuli sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay lakip sa mga nagpatuli, mga hingkod na. Gani may usa ka senior citizen pa. Apan unsa ba gyud ang insaktong edad nga magpatuli? Atong sayran sa RTV Presents ni Loan May Rondina. Usa ka adlaw human matuli, balik og lingkod-lingkod sa naanda niyang istambayanan nga tindahan ang 73 anyos nga tawo nato sa Anggang Mado. Base sa iyang gisulob og linihukan, way timailhan nga siya bag-o lang natuli. Matod ni Lolo Mado, wa siya gibating sakit dihang gituli siya niadtong milabay Biyernes. Kanta-kanta kay ko kato pag kadiyo kay ba kay paghigya og misa. Ya wa mo hibaw nga human natuli kay mura lang ang wa gisakit sa gamay ba. 16 anyos siya, dihang nakahukom sila sa iya mga higala nga dungang magpatuli ug kay kinaraan pa ang paagi sa pagtuli kaniadto, duha sila sa iyang mga higala ang miatras. Apan ang iyang sekreto, wa gayud malilong ilabi na ngadto sa iyang mga kaedad. Hinuon dili tanan niya mga anak ang nakahibaw. Nya karon sa ako pindaron karon kay nya namadagan sig BBI ako istorya nga kanang Mado Pisot nya mato. Uwaw kay ko kay mato ko sa barangayhon mga babae laki inana gila istorya ko mana ko ningugot ako desisyon nga mapatuloy ko kay aron na saway ko ba. Wala lang ko masyak nga papa na patuloy gapon kay mo ko pisot pero ako lang ko na nga wa ko isang sulti nga mapatuloy siya. Ingon na lang ako uban nga nakadawat yung papa og 20,000. Odi ko gapon pa ko video kay ba man ako papa sa kuno ko papa di pisot ako papa di ay. Apan bisan pa manihana, nakabaton gihapon si Lolo og 7 ka mga anak, 53 ka mga apo ug 25 ka mga apo sa tuhod. Sukad niya tumilabay Biyernes, mipahigayon og 3 ka adlaw nga libreng tuli sa kabataan ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ug usa sa gisaad sa mayor nga muhatag og 10,000 pesos nga pahalipay ngadto sa mga nanag-edad og 20 anyos pataas nga magpatuli. Apan kay senior citizen na si Lolo Mado, gidoble sa mayor ang pahalipay. O kato siya ma'am, o gupay palipay no. Kato siya gapon, may kwarta gwa, dayon jud ko kay tuwa na mo dito sa kuan. Hukdom. Dayon ang ginagawa kay galing kay na may palipay. Samot lipay ko kay nakabayad ko utang kay na ko utang ganang 10,000 ako bayad gapon. Gipasabot ni Dr. Joel Semblante, Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital, kinsa usa-usab sa mga mituli sa mga hingkod niadtong Biyernes, adunay 3 ka mga health benefits ang pagpatuli. Una, menos ang kahigayunan nga magkasakit og UTI, kon urinary tract infection. Ikaduha, maminosan usab ang risgo sa mga sexually transmitted diseases. Ug ikatulo, muubos ang risgo sa penile cancer o baka ang pagkabaton og cancer sa pares o sa asawa sa maong lalaki. 5 ngadto sa 12 anyos ang advisable nga pangidaron sa pagpatuli. As much as possible, ato lang kanang buwan i-hold until that time na bata mismo mo volunteer na pagtuli siya or at the age bracket nga 5 to 12 years old, ato siya tuliho na. Hinuon matod ni Dr. Semblante, mas menos ang bleeding sa mga hingkod nga natuli. Apan sa gihapon, mahinudanon ang kanunay pagpanglipyo sa kaugalingon. It's advisable nga every day after tuli, 24 hours after tuli, ilinggo gid ang bata to avoid anang gitawag nato og kanang common complications sa tuli which is magkamatis or kanang hubag bitaw may. Uban ni Marlon Malgazo, ako si Luan Merondina, o kini ang akong RTV Presents.